Ay, sus, salamat kayo. Ay, sus. Oh, guys! Oh, sige na ako, naglulukod lang. Tiyan pa mo, ha? Mungkin siguro niya ako attire. Uy, grabe. Asa ka kumanlaki. Ay, ato ko sa kungunahan kay ako to paibugo ng akong amiga ba nga. Mura na magwapa di ra ba? Ikataot lang di yang. Daot pa kaayo niya. Di pa yung giwapan. Tato? Tato, magpaibog siya kay siya ako niwang kay ko. Hindi pa siya kagwapa. Ipas na ako ba? Uy, grabe. Grabe, sexy. Ay, sus. Kunahan mo paibog sa kong giwapa. Ano siya? Gwapa din na siya. Wala, hilasan ang tara bayuta. Wah, lagi. May doolon, de. Ati, kapag Uy, ano rin mo talaga? nakikipagpapahan no. Wala, siyempre, kay... Sus, daghan ko kuyak na laki. Oh, ay, siyempre. Di, pareha mo talinyo ay mga gwapa. Di ba, tanawa akong badikit. Okay ra? Ay, ya, perfect isa. Ya, pwede mo rampa ko kadiyo. Tanawa ba kung okay ra? Ay, ay, grabe, kisun lagi ay. Ya, siksi kuno ka Oo, nang. sexy Jud. Okay na akong dari body. Ira. Ay, sus, thank you. Mahalin juga. Ay, salamat kininyo niya. Atos sa unahan ba ha? Ay, Bye. Hi, sis! Ay, sis! Ay, sis! Wala ka sexy kung di mo si... Pre, naunsa. Mainos na ganun. So, sabi ni, oy sis, kinong ka to itong amiga ba si Maritis? Oo, hala ka to si Maris ka to. Si Punong kaayo na. Ay, sus, karon sis, Karon, grabe, pati dyan, baka naglaki. Lagi kang ano eh. May gwapa dito sila. Ambot lang ko ray, pero mas gwapa, tulig ko. Ah, mas gwapa ko dito niya. Oh, di ba? Ay ko, sakto kay. Naminyo ko dito si foreigner di ay mo. Ay, oo. Oh, niya ka to si Kuan, ka to si Anak. Inundo pa ka ato. Ay, oo, ay, sus, kaihi pag ito sa iyang Oh, po. anak ka lang na. Anong hindi ko ato sa... So, pero sis ba, Ato, ipanatawa. sa atong istorya sis ba, kanang, Sumay. kung ano lagi ba, kanang, sa dugay nga panahon, no? Wadyo ka manambok. Ay, sis, mahal ang good ang bugas is good. Ay, sus, biya, kaon yung mayo para, musik si iba, tapos na ako, So, sa inyo nga kay abungas, siguro ang bugas no. nga naman sis. Ay, mong tiyan, gipati na pagkaburuta. Grabe, nawayan yung ikas sis. Mura si kang nakitiyan, wala kitiyan. Insultin ako sa tinuod niya. Mas nindot pa ang walay tiyan kaysa akong tiyan, di ba? Tiyan ni sus, tapuwa. Bro, mas sexy yung kunin mo. Sure ka? Mas Yes! ka na ako? Ala, siguro libat ka no. Agoy, uy, tanawa sa mong body, Ano Sus, kung day ko? kana, di dyan nakita laki. Ako, daghan ko laki. Dagang ikaglaki? Yes! Ala, bagaog na. Hindi mo. Uy, Ikay baga, no? ikay baga ka na yung mga laki. Sobra na nagkika na ako, no? Shit! Mga sinubra ko na mga... Ako na nang ipang tilawat ang naani mo, no? So, sa ato pa, sobra di ako, ha? Oh, sobra imo ha. Sobra di. A few moments later. Agay. Agay, hindi ka sakit. Sa man yung mura mag-agay sa kita. Agoy, giblak ayan ko sa bayot. Tis ko, di bayuta. Nangalang ka na ko sa nina. Bantayan dyan ka na ako, bayuta ka. Isumbong dito ka sa kong uya, pagkatilaw dyan ka. Buhiyan dyan natin yan, mo bayuta ka.